He is the creator of everything. Nganuman nga adunay kinabuhi diha kaniya because He is the creator of everything. Ingon pa ang John 1 verse 1 and 2, therefore the world began, the Word was there, the Word was with God, and the Word was God. He was there with God in the beginning. Una pa daw buhata ang kalibutan, diha na ang pulong. Ug ang pulong ang pulong mao ang Dios, ug ang pulong mao ang Dios, ug anaan na siya uban sa Ginoo sukad pa o uban sa Dios sukad pa sa sinugdanan. Na kung gusto ta og kinabuhi, kay kasagaran or almost sa tanan ng mga tao sa tibuok kalibutan gusto man gyud og kinabuhi. Kani mangandoy ta nga mutaas atong kinabuhi, mangandoy ta nga dugay pa ta mamatay. Kay gusto gyud nato ang kinabuhi, ganahan ta sa kinabuhi. Now, if you want the life that was in Jesus, if we want the life, kini daw nga kinabuhi, kung gusto tag kinabuhi, kanay ato ang maangkon, pinaagi kang Jesus Christ, that was in Jesus to become our life. But pasabot, kinahanglan nimo si Jesucristo kung gusto nimo og kinabuhi. Kung gusto ka og tinuod na kinabuhi, kini nga kinabuhi nga gihisgutan nako diri dili ning kinabuhi na mulabay lang. Dili ning kinabuhi nga kining imong nasinati karon. But kini nga kinabuhi, mabuhi ka man o mamatay ka, may kinabuhi. Di ba? Ang Bible nagsugid og duha ka klase sa kamatayon, physical death o spiritual death. Ang physical death, hantod nga dili pa ka maabtan sa pagbalik sa Ginoo, posible makasinati gid ka ani 100%. Gawas lang atong maabtan ni nagbalik sa Ginoo. Di jud ka makasinati o kamatayon. Pero kung dili ka maabtan, mamatay ka, tanan nga may gininhawa mamatay. Ingon pa gani si Solomon nga ang dangatan sa hayop ug sa tao managsamara. Tanan may gininhawa mga matay. Ug naghisgot ang Bible og spiritual death. Kining espirituhano na kamatayon, pwede ka nga makaikyas ani igsuon. Sa unang kamatayon, physical death, pwede kang mamatay ka ani hantod nga dili ka maabtan pagbalik sa Ginoo, pero sa ikaduhang kamatayon, pwede kang makaikyas ning ini. Kay ang kabaliktaran sa kamatayon mao ang kinabuhi. O kini nga kinabuhi maangkon nimo sa panahon nga buhi pa ka o sa panahon nga mamatay ka physically. Mamatay man ka physically pero buhi gyapon ka spiritually. Kana kung nabatunan nimo si Jesucristo sa imong kinabuhi. Kana kung may Kristo ka, mituo ka kaniya, miila ka kaniya, ingon nga imuhang Ginoo ug manluluwas sa imong kinabuhi. So kung gusto ka og kinabuhi, kinahanglan nimo si Jesus Christ. Dili ang kwarta, dili ang bahandi sa kalibutan, dili ang kaanyag sa kalibutan, nga gitanyag sa kalibutan sa mga tao, kundi si Jesus lang yun ang bugtong nato gikinahanglan kung gusto ta og kinabuhi. Then we need to be obedient to the word of life. Kinsa mang word diri nga gisgutan, kinsa man ning word of life. Si Jesus mismo ni siya kay ingon ang pulong sa Ginoo sa atong gibasa ganina in 1 John chapter 1 verse 1 down to 4, sa sinugdan, mauna ang pulong, o ang pulong uban sa Dios, o ang pulong Dios. So sa sinugdanan pa lang, ana-ana ang pulong, o ang pulong uban sa Dios. O matod pa niya, o ang pulong mao ang Dios. So kinsa man ni pulunga, ang pulong nga gisgutan ria mao si Jesus Christ. So kinahanglan nato si Jesus Christ, kinahanglan tang magmatinumanon nga na kaniya. Kung naa na si Kristo sa imong kinabuhi, then you need to be obedient to the word of life, which is si Jesus Christ. Kinahanglan musunod ka kaniya, magmasinugtanon ka kaniya, kay mao kana ang purpose sa atong kinabuhi. Anong nang-alagad ta sa Ginoo, nganong miilata sa Ginoo, kay mao kanay katuyuan sa Ginoo. Makining atong kinabuhi karon, atong gamiton sa pagtuman, pagsugot sa sugo o sa mando sa Ginoo.